Yun oh. Yun. Mapisang boy. Ganam. Maungot aja ko, main kanya. Oh! Alam. Sirot-sirotin niyo. Ganam, mato na siya agpos agikat. May ni naglabagas ni. Nagimus nga ito no ato yoy. Wow. Ay dapat di ba sa? Tagay sa atan katan. Uno. Mistisa siguro ata ya. Uno, ni babaya tayo. Red lips na. Punan oh, kisim nga ro din ah. Balon tumutso ni. Balon tumutso na galat ko na si dahan. Swerte bot tayo. Di pa ni may isa. Oh, tagay sa atan kanya mata na kanya kadin may isa. Kanya katay kalalakay.